Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Glenda. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, magpahinga. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Tangke, Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Glenda. Linda! Bangon na niya! Unto na! Bangon na ko! Puro baya mong mga anak o dato! Trabaho na kay magabihan ta! Saan naman Linda! tayo oras, nasiti pa gani. Grabe sa dispapaw Sa iyo ka sa bamukaw O saman! Gusto ka nga bakos mo imupukaw ni mo, Linda! Opa! Naana mo, bangon na! Ay sus, pasagdi na lang ng inyong amahan. Ang magbi. Huwag tayo klase. Pero sa'yo gihapon may pukawon. Training na ninyo eh! Santa mga bata pa mo! Pa, Eh, gituyo na nako aron abot sa panahon nga kamo na maoy magtrabaho og mamahimong ginikanan, andam na mo. pero pa, mga bata pa man mi pa. Nag-eskwela pa gani mi. Mao gani, samtang bata pa mo, itrain na mo. Kay lisod nagwa mo'y kalibutan sa tinuod nga dagan sa kinabuhi. Masao na lang kung mamatay na ko, ha? Kinlalan mo lihok na gid mo. Ilabi na ka, Grinda. Kay ikaw mo'y kamagwangan. Dini mo mahimong pasagdan imong mama og mga manghod. Nakasabot ka? Opa. Happy to get itong graduation, day Glenda. Maula giday. Excited gani kaayos, papa. Og magpalit mix na nako para isalob ni graduation. Wow, kapinangga da. Nga asa man ta mag-college? Wa pa man may magkastorya, ana. Karon, inig-uli na ako. Mangutan ako ni papa. Ma, nga nagkilakman ka? Nadisgrasya si Papa ni mo. Sa? Ilman siya karon ma. Okay na ba siya? Wala ba magrabihin? Asa siyang ospital na kaya tuon? Patay na si Papa ni mo. Papa! Ate, magkonsya na lang tawa naman si Papa. Dog. Pang, imo man nagkibiyaan, Pang. Unsaon ako pagpadakuan ng mga bata, gawa na ka. Unsaon na lang kung mamatay na ko. Kinanglan nga mulihok na yun mo. Ilabi ka na, Glinda. Kaya ikaw may kamagwangan. Dili ni mo mahimong pasagdan ni mong mama o imong mga manghod. Nakasabot ka, Glinda? Maayaw ka bala ka, ma. Dili ta mo pasagdan. Ayaw ko gikapa.
Ikaw mo hinugdan nga nung namatay si Papa ni mo. Ako? Oo, ikaw. Kay kung dili patungod ni mo, dili mo lakaw imong amahan para manghuwa mo og kwarta. Ayog basula imong kaugalingon, uy. Wa may gusto mahitabo to. Wa ko kay bagot siya angay na kong buhaton ay. Si mama og ang ako mga igsuon. Dili na hapit mo tingog na ako. Ako gid may gibasol nilang tanan. Wa kay mahimuan na. Pero hatagi lang silang time nga makauna-una. Pulos biya mo nasakitan karon tungod sa pagkamatay si mong papa. Mao lagi. Unya, unsa na may plano ni mo ron? Human sa graduation. Ma-apply ko dayon og trabaho. Kinahanglan nga makatrabaho ko dayon. Day Glenda. Paspasas panahon sa? Marikanos ala to padung pa ta mo graduate sa high school. Karon, stable na ta sa to mga trabaho. Mao lagi. Og sila si mama. Bisan og manawag lang og naay pangayoon. Okay ra gihapon ako. Hi, Glenn. Niya na sa di mong suitor. Excuse ha. Adto ko sa kong table. Kumusta naman ako gingan ni mo, Glenn? Bruno, di ba giing na naman tika? Nga dili pa ko sure kung andam na ba kong musod og relasyon? Dagan pa kay kong responsibilidad. Dili ko sure kung makahatag ba ko og time nimo. Ihatag yun ako ang tanan akong pagsabot ni mo. Sugtalan ko. Ikaw yun. Oh, sige, good. Dugay-dugay naman sa gikang ng uyab. Maong sige. Gisugot na tika. Yes! Uy, kadaghan ba ko di og miss call nilang mama kining kadlawon? Noon sa man ni sila? Akong tawagan. Dugaya biya ni mo dito bagoy. Gabi iraming nanawag. Nakatuog ko ma, kay ni overtime ko gahapon. Nga naman di unta. Pagpadaon niya kwarta ha. Kaya nagkautang may gahapon. Ipa-check up na mo imong manghod kay nalipong man. Pwede kay mabdos man di ay. Ha? Mabdos? Uy, kabata pa ni Chinchin ma? Gusto na yung pipagunda siya. Ay, nga saon ba na ni mo nga mabdos na mangyon? Wala tayo mahimong ana. Oh, Opo ni nila sa day para palit og sapatos ni John John. Kay muduwa ko na siyang basket sunod adlaw. Maayo ng pag-uiyang sapatos. ang krabiha. Ano sa may pagtuon nila? Namunit ako kwarta diri. Ganawa na magkabutikog. Unsa man magpadaka o dili. Pangitaan ako paagi ma. Ayaw ko tubagaan ng mangita pagkagpaagi ha. Salo naman sa gwa pagkay kwarta diha nga nagtrabaho man ka. Magpada ako ma. Glenn, di ba giing na naman tika nga ayaw palabi og hatag sa tanan sa imong pamilya? Pagbilin po para sa imong kaugalingon, di ba? Dili man sa ako sila pwedeng pasagdan. Maumukayod yung kung maayo para sa kong pamilya. Pero ang imong gipasagdan karon ang atong relasyon. Nagsigi og hiskot og kasal, pero dili pa kaandam. Dili hangtod-sangtod nga sila ang imong unahon. Nasa kay imong kaugalingong panginahanglan. Kaya mo, feeling na ko. 10 years na tag-uyab. Pila na edad na to. Pero,
Nagpaabot ko sa wa. Ug nag-usik ko sa akong panahon. Sorry. Pero dili gid ako kayang talikdan ang akong pamilya. Kung dili na mo kayang magpaabot, magbuwag na lang ta. Si Bruno na lang kani mo nahibilin ako. Nawa pa yun. Pero dili na ako siya pwedeng pugson nga mapabilin din rin ako. Gusto sana ako magpadayon iyang kinabuhi. Bisag ako. Huy, nga na nagmilagro ka? Wala ka mo duty. Wa ko'y gana, day. Day, nahiba ko nga nasakitan kayo kasi panagbuwag niya ni Bruno. Pero yung padaoy. Tiban naipamilya ni mo, nagsalig ni mo. O girisgo ni mo inyong relasyon ni Bruno tungod nila. Day. Hello? Glenda, padaday may kwarta kay imong banghon na disgrasya sa pagduwag basket. Nabali ang tiil. Unsa? Kumusta naman si Junjun, ma? Ay, okay na, oy. Pero napakunoy daghang mga baykanan, kinaapay mga tambal nga palito noon. Ay, pastilan. Kaluoy sa mong manghod. Mag-birthday na ba ni sunod adlaw? Sige lang, ma. Sweldo naman po na ako. Magpada ako. Mauli ka? Oo. Pero wako magsaba nila nga muuli ko, day. Birthday man nun sa kumanghod. Gusto na ko nga i-surprise siya. Nganong daghan man og tao din sa bahay? Ate Glinda, Oh. Junjun? Time pa. Nganong wa man lagi ka sa ospital. Okay naman lagi ka. Abi na ko. Glenda? Ni alagi ka. Ma, unsay buti pa sabot ani? Okay naman lagi ni Junjun. okay na magkikuti. Naon siya manday ko. Ay sos, ako lagi pagawas ka na hospital ka para magpadagda ko imong maguwang. Unsa? Huh, grabe naman sa gama. Imong kaugalingong anak, imong gitungo. Ayaw kong inglaan na ha. Basig dalibot ka nga ikaw ay hinungdan nga nung... Nganong namatay si Papa? Huh, hangtod ba karon ma ako gyapon imong gibasol? Ingana na gid ka grabe imong kalagot nako. Nagibuhat man nimo nako. Wa man na ka maguna-una nga nagpatay-patay na kong trabaho dito para lang makapada ko kwarta? Para makasuporta ko ninyo? Ate, Bisag usa ninyo, wa man lang gali na utanan na kung okay pa ba ko? Kung naginawa pa ba ko? Kung kaya pa ba na ko? Kaysa tinuon lang gikapoy na kayo ko! Gigive up na ko akong kaugalingong kalipay para ninyo. Pero maura na ikabawas ninyo. Ako kung gikapoy na baday ka, sige! Basag day na lang, be. Kisakit magaday si mong buot. Basag day, be! Pero kalimtan ako nga anak, be ka. Dugay na ko ni mo gikalimtan nga anak ko ni mo, ma. Kisukan nga namatay si Papa. Wala ko maka-feel nga anak pa ko ni mo. Maong sugod karon. Magkalimtanay na ta.
wa pa ba ko'y balikan? Makuha pa ba ti kag balik? Wa man ti kumawa ni mo. Ug dili gi kumawa ni mo. Salamat, Bruno. Salamat. Triple ang sakit nga akong gibati ato higayon ha. Ni-give up na gyud ko sa akong kaugalingong inahan. Pero patago kong maghatagan sa akong igsuon o ginagmayng suporta para nila. Kaya bisag unsaon pagbalibali sa kalibutan, pamilya gyapon ako sila. Karon, padayon ang among relasyon ni Bruno. Og malipayon kaayo ming duha. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.